Usa ka semana na human strikto gipatuman ang no left turn policy o truck ban sa lungsod sa Minalilla. Pipila ka mga motorista nakauyo na usab nini. Adunay live update si Fem Marie Dumabok. Fem. Yes, Bob, kana ang gitugan sa pipila ka mga driver nga flowing na ang dagan sa trapiko sa lungsod sa Minalilla sa pagpatuman sa maong mga palisiya ug lakip sa nakabenipisyo niini ang dakbayan sa Talisay. Sa niaging simana, masinati pa ang bumper-to-bumper nga dagan sa trapiko dinhi sa lungsod sa Minalilla. Gani pipila sa mga motorista miingon nga nisamot pay noon ang paghuot sa trapiko. Atol kini sa unang adlaw sa pagpatuman sa no left turn policy ug truck ban sa Minalilla. Apan ganihang buntag, pagdaig na ang madungog gikan sa mga driver. Okay ra na uman ang traffic na misminusan. Mas kanang laos-laos sa dagan? Okay ra. Mas pabor ka. Mas pabor. Regarding ano ma'am, binta-bintahan na lang. Binta-bintahan na lang kay usa ka flora ba. Mato ni Francis Sangüenza ang pangulo sa Minglanilla Traffic Commission. Nga human sa tulo ka adlaw nga dry run, may pipila ka adjustment silang gihimo. Usa sa gihimo nga adjustment sa Metcom dinhi sa pagpatuman sa ilahang no left turn policy ug silang truck ban aron lang gid sa paghabsay sa dagan sa trapiko mao nga ang tanang agianan sa barangay poblasyon ang gihimong one way. Ang barangay poblasyon ang usa sa giilang nga sagad maghuot ang dagan sa trapiko. Naikalisdanan gamay so nag-adjust ta sa mga three major intersection nga atong gipatuman instead of no left turn ato na silang gipaleft turn ang mga normal vehicle kay mas paspas man ang dagan sa trapiko while kung atong gamito ng U-turn slot na di mga problema existing establishment is naadyo sa National Highway which is ang ilahang himo usahay nga maneuvering place or area is ang National Highway. So atong tan-awon kung saya atong matabang or makita nga solusyon. Makita ang mga traffic enforcers nga nagiya og nibuyag sa mga malapason. Gani duha ngadto sa tulo ka mga nakalapas sa truck ban ang naisyuhan og citation ticket. Sa gipatuman nga traffic scheme sa Minglanilla, nakabenepisyo sab ang dakbayan sa Talisay. Sa kuha sa CCTV sa ilang command center, gikumpara ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda ang sitwasyon sa trapiko diha sa Dan N. Bacalso, Esquina South Coastal Road. Sama nito Enero 8 pasado alas 5 sa hapon nga wa pa napatuman ang palisiya. Adunay gyusahay pagbara sa mga sakyanan. Ikumpara gahapon nga kuha sa sitwasyon sa trapiko sa susamang oras. Nga mato ni Joy Tumulak, hapsay-hapsay na. Nakamatikod may nga dali ra nga mahabwa ang traffic namo gikan sa Star Mall hangtod paingon didto sa Minglanilla. Sa una mo traffic mi gikan sa pagka alas 5:30 unya muluag mi pagka mga alas 7, alas 7:30, alas 8, no? Pero karon medyo paspas ang paghabwa namo. Apan mato ni Sangüenza nga doon na pa'y pipila unya ka-adjustment nga ilang himuon. Mo rekomendar siya nga i-extend ang truck ban hangtod na sa alas 8:30 sa gabi. Just a small adjustment of time na siguro para at least ang mga regular vehicle na hurot-hurotin na actually na murag nadungan lang gyapon sila. Nakita na ko sa from Cebu City to South during that time. Bob, ugma muhatag sa ilahang report ang kadagkuan sa kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla ngadto kang Gobernador Gwendolyn Garcia og lakip usab sa mutambong sa maong tigom mao ang kadagkuan sa Talisay City Government og sa City of Naga. Bob? Daghang salamat Fem Marie Dumabok sa imong live report.